na ay usa ka ride didto nga naguba carnival ride sa Tagbilaran City. Pastilanday. Yes. Ang naitabo ato Radyoman Irina Jumandrens pinigikan sa IFM Cebu. Oo. Nado sila na interview didto kay mga 9:30 daw to siya April 26 Saturday. Oh, yes. Yang 9:34 daw to sa gabi nakitaan daw sa mga tao nga murag na something wrong. Nung nitabingi na ba inana nya madunggan man sa video nga nahalan sige sila ginana pero dili pa kay sila sure kay murag siguro sa kapila nga higayon na nga naga kaning ride na ang tawagan is frisbee ride. Di ay napansin nila nga medyo nitabingi hangtod sa nahulog yun kini. Atol sa interview sa IFM nung naagi daw usa ka babae nga nasamdan na injured inana nya pag naana nahulog siya nahagpag yun siya sa kumbaga sa salog ba inana and then napudoy usa ka operator ang kanang naapil og angol. Dili daw kusugang impact kay pag labay-labay lahi kung katuganing murag barko nga naana ay lahi na gyud to dragon o kana something mga octopus something. Yes, nakasulay ko ana Radyoman first ride na ko to ever so magsaysay. Nagsulay lang ko kada college classmates lang sige try ta inana sus pagsulay na ako kanang feeling na ko ni naka-experience ko murag na black akong pananaw. Feeling na ko nakuyapan siguro kung mga pila lang ka seconds in ana. Kay ana magdo na sa imong brain kumbaga kung gabi ang motion ba inana ang impact dili na sabtan sa imo. Ana gid ko nga first and last na to. So wala na ko ni sakay. Na-phobia na ka, na-trauma ka. Di ko ganang nga paspas nga ato ka paspas murag di pa gid ka sure sa kaluwasan. Kay wa man daw di po daw ipaspas dili mamit nimo ang katong excitement dai. Pamanay tumo nga magsuka-suka ka. Ayaw na lang. Oo, di ba? Ang ganing nasakyan sa magsaysay, kana ganing horror train. Okay. Kabata pagod ka. Kana pa lang gani pagsulod nimo mahadlok na ganing unsa na gyud kay tong tuyok-tuyokon ka. Kana ikot-ikot. Hindi pa ikot-ikot na niya. Lami mo yan yung pagkatulog. Ay, oo lang. Pero bitaw Radyoman Abi, nato yung mga basol sa government ba? Yan na sila nga, mo na resulta kung ang government dili daw stricto sa inspection sa mga ingon anak. Bitaw day no? Oo, kay ukon akuan pa ka na bitang religiously pa ilang gina-check na day no? Di ba? Oo, kay naamang gyud na dapat nga pag magbutang didto isa-isahon gyud sa gikan sa government or ay concerned agency nga mag-check ana ay wait lang dili day ni okay ay okay day ni usahay man god mao po na ilang mga komento ha kwarta-kwarta lang daw.